Asya na itong buhaton. Special kay Magkinamot ta inig kao. Na, finish na. Kinsay ganahan sa inyo nga magkinamot di ka? O ganahan kay ko basta feel na kumukaon. Ganahan ko magkinamot. Maunahan, kumana ko na hindi sa akong kamot ko. Ready to eat. Ang akong pagkaon sad kay ako na ning giinit. Kuha siya tan-aon kay red rice. May ang sauce. Akong food kay naman siya sauce. Init na. Pag init na ako kaya akong gidumandaan. So, nasagol-sagol na siya. So, kakaiba ni siya kay kasagol na daan. Nakainom din ko sa una mo. Pag high school na ako sa C80. Aron, hinigkaon na mo kay square meal ang tawag. Batangan og saging diri sa ulo gani. Kung aron dili na ko matanaw sa akong pagkaon, hinigkaon na ako akong buhaton, ako nang isagol daan akong kanon og sudan. Gikan atong panahona na pinasagol na ko akong kanon og sudan. Nakat-on ako na okay di ay na sagolon daan ang kanon og sudan ning kaon. So, sa pagbuhaton na to, mga na ta. Anaon, musang anaon ng kuan. Make sure na nagunitan nimo ana. Ana. Lumi. Ana. Akong sudan. Na ako'y friend na ng birthday. Wala ko ka-attend. Kaya not feeling well. Ipadalhan ko nilang sudan. Karoon na akong kahon. Lami. Kami ang food. Dahil lagi ng pinamot ka. Nani kay kaon. Anong po ang color sa akong food? Akong rice, combination na po din siya sa red o brown. Ano ani? Kung niya, dili ra ni rice ang naa. Naa siya bulgur o kuskus. So, healthy kaayo. Kasi dili ko magsudan. Ano ko yung mga vitamins and minerals and protein na naadaan sa kanya. Kuan. Dili ra kan combination mixed ito di ba sa nan sa ako. Mas healthy na sa daan. Rice pa lang. Kasi mas ordinary rice, hindi siya white rice. Hindi ka ayaw. I hope, humana ko kaon, makatonsad mong kinamot. Ang mga di kay ba mong kinamot di ka. By the way, hindi ka na po na sa trabaho. Muna akong sudan, akong panunong sudan kay init na ako.
sudan kay beef. Kadoon na akong food. Hindi na mga kanta na. Ano dito na kung nahira dyan siya. Ang pagkaon, pwede pang fine dining. Pero kung kalipay, Magkinamot man. Perfect ka ano? Nakoy tubig sa gilid, diba? Sumantukan niya ako. Pero, hindi ko tiginan ang tubig. Nangkas ng taon. Ako nag-bog rice ganina. Kaya lahi man ko pwede mo. Naglisod o mabuhi na white rice ba? Balak ang sa color, magputi, magpuwa, mag-brown, combination, basta na hair rice, okay na kayo ano. Sa San Jonah. Maraming salamat sa food na binigay mo. Sarap. Sarap ng ulam ko. Belated happy birthday, Jonah. Nakakapit na mahulot. Kapit na ko sa finishing line.
Na, finish na.